Ang pag-abi-abi ug pagtagad sa balaang espiritu. Pasiuna, ang bakol nga Kristohanon. Nagdako ako sa usa ka konserbatibo nga Pentekostal nga simbahan didto sa lugar sa Ukraine. Didto ko unang nakakat-on mahitungod sa balaang espiritu ug pagsulti sa laing pinulungan. Bisan og daghan akong nadunggan nga mga wali mahitungod sa balaang espiritu, siya sa gihapon usa ka misteryo kanako. Sa pagkatinuod, kasagaran gitawag nako siya nga kini. Sama sa puwersa, usa ka hangin o usa ka labaw sa kinaiyahan nga gahom. Wala nako gilantaw ang balaang espiritu isip nga persona. Labaw pa siya sa usa ka maayong pagbati. Usa ka atmosfera, gahom o pisikal nga mubagting nga kasinatian nga akong mabati sa matag higayon nga ang akong paboritong kanta ang giawit ug ang akong emosyon napukaw. Sa edad nga 13, ang akong pamilya mibalhin sa Estados Unidos. Pipila ka tuig nga nanglabay, human ko maminyo sa akong asawa, akong namatikdan nga lahi kaayo ang iyang pakiglambigit sa balaang espiritu. Ang iyang mga pakig-istorya nako nakapahimo ug nakapaamgo nako nga wala ako makaila sa balaang espiritu isip usa ka persona. Sa matag higayon nga iyang ihulagway kanako sa unsang pamaagi siya gisugat sa Dios, mugamit siya og mga hugpong sa mga pulong nga sama sa ang balaang espiritu mianhi kanako, ang balaang espiritu nakigsulti kanako, o ang balaang espiritu mibisita kanako. Wala siya miila kaniya nga basta-basta na lamang. Ang balaang espiritu nahimo gayud nga tinuod nga persona kaniya. Sa kanunayng panahon, sama nga naghisgot siya sa usa ka suod nga higala niya. Apan alang kanako sa matag higayon nga akong ihulagway ang usa ka pagpakigkita sa Dios, akong gitawag kini isip nga presensya sa Dios, ang gahom sa Ginoo o ang dihog sa Ginoo. Wala gayud ako makahuna-huna nga tawgon ang balaang espiritu pinaagi sa iyang ngalan. Bisan tuod kanunay akong nagwali mahitungod sa balaang espiritu, wala nako siya isipa nga tinuod nga persona. Nahinumdum ko nga adunay higayon, misaad ko sa akong kaugalingon nga sugdan nako ang paghatag og pahinungod sa akong mga kasinatian sa presensya sa Dios ngadto sa persona sa balaang espiritu. Gibuhat ko kana sa hapit duha ka semana. Ug sa makausapa, nakalimot ko ug mibalik sa akong karaan nga pag-ila kaniya. Ang balaang espiritu mao ang akong nakalimtan nga Dios. Ang Dios nga wala mailhi sa personal. Kung lantawon pagbalik, akong matandi ang akong kaugalingon ug ang uban nga wala makaila sa balaang espiritu sa personal sama ni adtong bakol nga tawo sa mga buhat 3. Mga buhat kapitulo 3 bersikulo 2 ngadto sa 3. Didto sa ganghaan nga ginganlag matahom, may usa ka tawo nga bakol sukad sa iyang pagkahimugso. Matag adlaw, ihatod siya ngadto sa templo aron magpakalimos sa mga tawo nga manulod didto. Sa pagkakita niya kang Pedro o kang Juan nga misulod sa templo, nagpakalimos siya kanila. May pagkasusama ako ni ining tawhana. Wala ako na tawo nga bakol sa pisikal, apan ang pisikal nga kahimtang ni ining tawhana ang hulagway sa akong espiritual nga problema. Natawo siya nga bakol gikan sa sabakan sa iyang inahan. Gidala siya ngadto sa templo
aron magpakalimos og kwarta. Apan usa ka adlaw ni ana, nahimamat niya si Pedro ug si Juan. Ug imbis nga hatagan siya kwarta, gihatagan nila siya sa mas bililhon pa nga nakapausab sa iyaang tibuok kinabuhi. Kining bakol nga tawo adunay mga batiis sa pagkahimugso. Apan kadtong mga batiis niya wala milihok ug dili makalakaw. Ako kining tagaan ug gibugaton. Natawo siya nga may mga batiis apan nagkinabuhi siya nga wala kini gamita. Nagkamang hinuon siya ug kinahanglan nga pas-anon sa uban. Ang iyang problema dili kay wala siya'y mga tiil, apan ang iyang mga batiis wala lamang makasuporta kaniya. May mga tiil ug batiis kita, dili lamang aron nga naa kana sa atong lawas, apan aron nga madala kita niini bisan asa nato gusto moadto. Ang iyang mga tiil wala midala kaniya, apan ang nahitabo hinuon mao nga siya ang nagbitbit niini. Sukad sa pagkapakyas ni Adan, ang tanan sa ilang natural nga pagkahimugso nakadawat og gasa gikan sa yawa. Ang kinaiyang makasasala. Bisan pa ni ana, tungod sa kamatayon ni Kristo Jesus sa krus, ang atong langitnong Amahan naghatag kanato og bililhon nga gasa sa atong bag-ong pagkatawo, ang balaang espiritu. Ang iyang espiritu gihatag kanato sa takna nga kita nakabig. Ang atong bag-ong espirituhanong pagkahimugso nga gitawag natong kaluwasan. Sa diha nga natawo na kita pag-usab, gidapit gyud nato ang balaang espiritu nga moabot sa atong kinabuhi aron maoy mupuli sa pagbuot. Nagpasakop ta niya og ang atong kinabuhi na usab. Natawo na kita pag-usab. Ang balaang espiritu dili moabot isip usa ka pagsaka sa lahi na sab nga ang-ang o human sa atong pagpabautismo sa tubig ug sukwahi sa ilado nga pagtuo sa Pentekostal. Ang balaang espiritu wala moabot aron mopuyo kanato sa dihang nagsugod kita pagsulti sa laing pinulungan. Dili siya usa ka ganti tungod naabot ang usa ka ang-ang sa espirituhanong pagkahamtong. Atoa siya ug nagpuyo siya kanato sa higayon nga kita natawo pag-usab. Balik kita sa bakol nga tawo. Sama nga siya adunay mga batiis sa iyang pagkahimugso, mauusab kini kanato. Nadawat nato ang balaang espiritu sa atong espirituhanong pagkatawo pag-usab. Walay usa kanato nga naglakaw na sa sabakan pa lang sa atong inahan. Gikinahanglan nato makat-on unsaon paggamit sa atong mga batiis sa paglakaw. Apan ang uban mas dugay makakat-on kaysa uban. Sa laing pagkasulti, uban sa pagpanganak, muabot ang batiis. Apan ang paglakaw, nagkinahanglan og pag-insayo. Gasa ang mga batiis, apan ang paglakaw, usa ka pagbuhat. Ang imong pagkahimugso, usa ka dali nga panghitabo. Apan ang paglakaw, nagkinahanglan og panahon sa pagkat-on. Mahitungod sa bakol nga tawo sa libro sa mga buhat, ang makasubo, aduna siya'y pisikal nga pagkabaldado o gikinahanglan niya nga magkamang ug magsalig sa uban nga moagap kaniya. Kisama kini sa akong pakigrelasyon sa balaang espiritu. Ug naghuna-huna ako nga tingali, isama niini ang kadaghanan sa mga Kristohanon. Naa sa kuha ang balaang espiritu sa akong kasing-kasing. Sa mga kining bakol nga tawo, may mga batiis sa iyang lawas. Apan wala na ko nailhan ang balaang espiritu, isip usa ka personal nga higala. Bisan tuod nga naa siya kanako, wala ako naglakaw ug nakig-istoryahanay kaniya. Ang akong espirituhanong kinabuhi ug buluhaton mas naglakaw sa karnalidad
imbis nga maglakaw nga maisugon diha sa espiritu. Usa ko ka bakol nga Kristohanon. Gidasig ni Pablo ang mga magtotoo nga naay balaang espiritu nga maglakaw diha sa espiritu. Galacia kapitulo 5 bersikulo 16. Ang tanang Kristohanon naay balaang espiritu, apan dili tanang Kristohanon naglakaw diha kaniya. Kadaghanan nato sama aning bakol nga tawo. Aduna tay mga tiil apan wala naglakaw. Aduna tay mga tiil apan dili kini makadala kanato. Adunay mga tiil apan laing mga tawo ang nagdala nato ngadto sa templo. Aduna kitay mga tiil apan naglingkod lamang kita sa ganghaan imbis nga mosulod kita. Adunay mga tiil apan ang atong ginapangayo kadtong mga butang nga pangkaduha lamang. Adunay mga tiil apan naglingkod lamang kita sa yuta. Aduna kitay balaang espiritu apan wala kita kanunay nagkinabuhi nga nagtugyan ngadto kaniya. Nahimo kining normal nga pagkinabuhi nga karnal sumala sa unod. Magreklamo ta, magsubo ta sa atong kapalaran, ug may mga pagpangutana sa atong kapalaran. Nganong ato mang ginapas-an ang kabugat sa atong kaminyoon, sa buluhaton ug mga panalapi nga nag-inusara. Bisan pa man nga aniakan nato ang espiritu sa Dios. Aduna kitay balaang espiritu nga nagpuyo kanato. Apan hinuon kita ang nangita ug nagsalig sa uban sa mga solusyon. Daghan kaayong mga tawo ang nagpabilin sa ganghaan sa usa ka nindot nga kalampusan apan napakya sa pagsulod niini. Ang ilang pag-ampo walay lain kundili ang pagukod sa mga butang nga gisaad sa Ginoo sa ila. Apan wala sila'y nakita nga resulta. Ang ilang espirituhanong pagkinabuhi mahimong mailhan tungod sa pagsalig sa kaugalingon imbis nga maglakaw sa espiritu sa Dios, magbarug sa pulong sa Ginoo ug pagpahulay sa nahuman na nga gibuhat ni Kristo ingon nga gihulagway sa Salmo 1. Wala sila mamunga ug malungtarong espirituhanong bunga tungod sa tanang kabisi ug kasamok sa ilang kinabuhi. Mao gayud kini ang insaktong paghulagway sa bakol nga Kristohanon. Usa kansang kinabuhi gilangkob sa abilidad sa paglihok lamang sa natural nga dapit. Aduna lamang gamay nga supernatural nga mga panghitabo sa iyang kinabuhi. Ang iyang mga kalampusan resulta lamang sa iyang kaugalingong pagpaningkamo. Ang bakol nga magtotoo dili molimod sa balaang espiritu. Apan nagkinabuhi nga wala siya magsalig kaniya. Ug busa ang resulta gamay ra. Niini nga sitwasyon, ang Kristohanon nga kinabuhi mahimong lisod ug usahay mahimong laay. Kita nga mga magtotoo wala nagpasabot nga mag-inusara sa pagpas-an sa gibug-aton sa kinabuhi ug sa daghang mga responsibilidad niini. Ang balaang espiritu nagpuyo kanato aron sa pagtabang nga kanato nga may koneksyon sa Ginoo, pinaagi sa atong pag-ampo ug sa buluhaton. Gusto niya nga mupagaan sa bugat nga mga palas-anon. Kung dili kita maglakaw sa espiritu, magapamuhat kita nga unodnon, maghago kita nga unodnon. Mudagan ta og kapuyon, maglakaw og mamuypoy. Mahimo kitang maaligot-guton og gipangkapoy. Kung dili kita makat-on sa paglakaw hinuusa sa balaang espiritu, ang Kristohanong kinabuhi mahimong lisod nga yugo ug ang buluhaton mahimong bugat nga palas-unon. Ang bakol nga tawo diha sa Biblia naglingkod ug nagpakalimos imbis nga mag-ambak-ambak ug magdayeg. Nangayo siya limos apan ang iyang gikinahanglan mao ang kaayuhan. Si Pedro ug si Juan wala mihatag kaniyag sa lapi aron matabangan siya. Gihawiran hinuon ni Pedro ang iyang kamot ug gipabarog siya. Pinaagi sa gahom sa Ginoo ug ang tawo nagsugod sa paglakaw. Dalaygon ng Dios! Apan bisan siya nakalakaw na, ang iyang panginahanglanon sa panalapi nagpabilin nga sama gihapon sa kaniadto. Sa pagkatinuod, wala mausab ang iyang panggawas nga sirkumstansya. Apan nagsugod siya sa pagmaya
ug pagdayeg sa Ginoo. Unya misulod siya sa templo. Kini nga milagro nagdala sa daghang mga naglantaw nga ibutang ang ilang pagtuo diha kang Kristo. Nasabtan kaayon nako kining tawhana. Usa ako ka bakol nga pangulo kaniadto nga naglingkod sa gangaan. Nangayo og limos gikan sa Ginoo. Ang limos nga akong ginagukod mao ang milagro ug gahom sa balaang espiritu. Nagtuo ko nga mao kini ang makapabag-o sa tanan sa akong kinabuhi ug buluhaton. Nakahinumdum ko nga nagpakalimos ako sa usa ka tawo nga gigamit pag-ayo sa Ginoo para ampuan ako nga makabaton ug gahom sa akong kinabuhi. Kining tawhana gitutukan ako pag-ayo ug moingon. Dili ako maghatag kanimo og gahom. Dili nimo kinahanglan ang gahom. Imong gikinahanglan nga masayran ang balaang espiritu sa personal nga pamaagi ug siya ang magbuhi sa iyang gahom. Sa lain pang pagkaistorya, dili nato kinahanglan ang limos, milagro, mga manifestasyon, gahom. Kinahanglan nato nga maglakaw diha sa gahom niya nga anaa na daan nagpabilin diri kanato. Kinahanglan nga mahimo kitang nakaila pag-ayo sa balaang espiritu. Dili lang makahibalo ug dugang mahitungod niya apan personal nga mailhan siya isip nga higala. Ang kamatuoran, dili na kita makapangayo ug dugang pa nga bahin sa Espiritu Santo tungod kay siya usaman ka individual nga persona. Anaa na siya kanato sa iyang kinatibuk-an. Apan mahimo nato ug kinahanglan nga paningkamutan nga mailhan siya nga personal sa makadaghan sa kada adlaw pinaagi sa pagahin ug dugang nga panahon uban kaniya ug paghigugma kaniya pagkinabuhi uyon kaniya ug pagpaminaw sa iyang hilom nga tingog nga makigsulti kanato sa atong espiritu. Mao kana ang nagsugod nga nahitabo kanako. Nausab ang akong pag-ampo gikan sa Ginoo, tagay ko sa imong gahom. Ngadto sa balaang espiritu, gusto ko nga makaila pag-ayo kanimo. Ang klase sa pag-ampo nga imuhang ginaampo, nagpadayag pag-ayo mahitungod sa imong pagpanabot sa Ginoo sa imong kaugalingon. Sa sambingay sa anak nga nawala, ang manghod nga lalaki nangayo. Ihatag kanako kun unsang akoa, ug nagdala kini kaniya palayo sa iyang amahan. Panuman siya nahimong desperadong uyamot na usab ang iyang pag-ampo sa himua ko nga imong sulugoon sa Lucas 15:11 ngadto sa 32. Kinahanglan natong usbon ang atong mga hangyo ug pangayoon kun unsa ang labing mahinungdanon. Ang pagpangayo og limos temporaryo lamang nga solusyon alang sa bakol nga kinabuhi. Ang bakol nga tawo nagkinahanglan sa milagro nga makalakaw, dili ang milagro sa kwarta. Oo, nagkinahanglan ang atong kasimbahanan ug pagkapukaw apan ang labing maayong gikinahanglan mao ang mga tawo nga mahigugma sa balaang espiritu. Desperado kita nga nangayo sa mga milagro, timailhan ug mga kahibulungan. Apan ang matuod nga atong gikinahanglan mao ang persona sa balaang espiritu nga mamatikdan, pasidunggan ug himayaon sa atong mga kinabuhi. Hinay-hinay apan sigurado. Ang akong espirituhanong kinabuhi na usab gikan sa pagkamang ug pagkapandol ngadto sa paglakaw uban sa akong personal nga higala, ang balaang espiritu. Tingali, wala ko nagdagan o mitulbong pag-ayo sa espiritu, apan mas nahimo siyang tinuod kaysa sa kaniadto. Dili na lamang siya usa ka pwersa, apan akong pinakasuod nga higala. Dili na lamang siya gahom, apan tinuod na nga persona. Sa panahon sa usa ka panagtigom, si Andres Bisoni, nga akong girespeto pag-ayo ug gitahod. Mihunghong samtang nagampo siya alang kanako. Ang balaang espiritu nagatawag kanimo nga iyang higala. Wala pa ko makaila sa personal kang Andres niadtong panahon na apan pinaagi lamang sa iyang mga video sa YouTube. Ang mga pulong gikan ni ining alagad sa Ginoo
nga nangadto-ngadto nahimo na akong higala. Nakapalig-on sa akong relasyon sa balaang espiritu. Nindot kayo sa paminaw nga ang balaang espiritu magtawag kanimo nga iyang higala. Palihog paminawa ang akong kasing-kasing niining tibuok nga libro. Dili ako eksperto mahitungod sa balaang espiritu ug kaha usa kalabaw sa kahibulungan nga magsusulat og libro. Apan bisan pa man, sukat nga ang balaang espiritu nahimong tinuod gayud nga persona kanako. Daghan na akong nakitang mga milagro, kaluwasan ug mga pagpahigawa sukad sa kaniadto pinaagi sa buluhaton nga gisalig sa Ginoo kanako. Sa hungry generation, makakita na kami karon og mga milagro sa makanunay. Karon matag panimbahon, aduna gayoy tawo nga muhatag sa ilang kinabuhi kang Hesus. Kun kumpara sa una, nga milabay ang duha ka tuig nga walay bisan usa nga nagpabautismo sa tubig ug halos 6 ka bulan nga wala kami nakita nga naluwas. Dili ang mga milagro ang tumong, ang kaluwasan hinuon. Sa akong personal, nakamatikod usab ako og kausaban sa akong batasan ug mapamatud-an kana sa akong asawa. Apan labang mahinungdanon, ang balaang espiritu nahimong tinuod ug bililhon nga higala kanako. Tingali naglingkod ka tubangan sa ganghaan sa imong templo karon, nangita sa gahom sa Ginoo, o dili gaha sa dili ordinaryo nga kausaban sa imong kinabuhi ug buluhaton. Wala ako'y laing tinago nga mga sikreto nga ikatanyag kanimo. Plata ug bulawan wala ko niyana. Apan ang naa nako, akong ipaambit kanimo. Gusto nako nga ibalhin mo ang imong pagtutok gikan sa gahom sa Ginoo ngadto sa presensya sa balaang espiritu. Naa na siya sulod kanimo. Karon kinahanglan nimo nga maglakaw nga hiniusa uban kaniya sa espiritu. Karon kinahanglan nimo nga maglakaw nga hiniusa uban kaniya sa espiritu. Kanunay nga itutok lamang ang imong paglantaw kaniya. Kana nga paglakaw uban kaniya ang mubag-o sa imong kinabuhi ug buluhaton sa walay katapusan. Sama nga si Juan ug Pedro mitabang sa bakol nga tawo. Niini nga libro, gamiton ako sa Ginoo aron tabangan ka nga makatindog ug maglakaw sa espiritu. Wala mihatag si Pedro ug Juan og mga batiis sa bakol nga tawo. Naa lamang sila gipukaw nga naa nang daan sa iya. Dili nako mahatag kanimo ang balaang espiritu. Gibuhat na kana ni Jesus. Apan ang Ginoo makahimo sa paggamit niining libruha para mahimong aktibo ang imong pakigrelasyon kaniya. Muawhag sa imong kagutom sa pagtinguha sa lalom nga pakigrelasyon kaniya ug sa pagpadako sa imong kagutom alang sa persona sa balaang espiritu sa imong kinabuhi. Ang dutdot nga pakigrelasyon uban sa balaang espiritu maoy makapaabli sa langit diha kanimo ug sa imong buluhaton. Siguro limos lamang ang imong ginatinguha, apan ang imo gayud nga gikinahanglan mao ang makabarog ug mulakaw uban kaniya. Mao kini ang pinakadako nga gasa, nga mailhan siya ug makabaton og lalom, tibuok ug makanunayon nga relasyon uban kaniya. Ang pagabi-abi sa balaang espiritu. Sa unang kapitulo, atong makita ang pundasyon sa atong pakigrelasyon uban sa balaang espiritu. Importante nga atong mahibaluan nga siya parehas nga giila isip balaang espiritu ug Espiritu Santo. Balaang espiritu, ang mas komon o naila nga tawag kaniya. Tungod kay kiniman ang kasagaran nga gigamit sa moderno nga hubad sa Biblia. Ang Espiritu Santo makita sa King James nga hubad, nga sa daghang mga katuigan mao ang mas gigamit o gidawat nga hubad sa Ingles gikan sa orihinal nga Hebreo o Griego nga mga manuskrito. Kini nga mga terminolohiya pwede nga magkabansili. Kining duha nagkahulugan sa ikatulong persona sa Trinidad. Hablihi ang imong kasing-kasing ug basaha kini nga libro.
Nagatuo ako sa Ginoo nga gamiton niya kining maong kamatuoran para mahimo kang gawasnon ug magkalayo para kaniya. Ang pag-abi-abi ug pagtagad sa balaang espiritu.